Ang Kwaresma o Lent sayod ta nga 40 ka adlaw nga pagpangandam sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini nagsubay sa 40 ka adlaw nga gigahin ni Hesus sa kamingawan ug sa kasaysayan sa simbahan. Naugmad kini isip panahon sa pagpuasa, sa paghinulsol ug pagampo alang sa mga Kristiyanos. Giunsa man pagkaporma sa Katolikong Kwaresma. Bueno, sa mga unang Kristiyanos adunay nagkalain-laing pamaagi sa pagpangandam sa Pasko sa pagkabanhaw. Uban ang pipila nagpuasa sulod sa pipila ka adlaw. Pag-abot sa ika-4 nga siglo, gipasiugdahan sa Konseho sa Nicea niadtong 325 AD ang 40 ka adlaw nga pagpangandam isip formal nga Kwaresma. Kini nga balansayon gipasubay kini sa practice sa Hudiyong Yom Kippur o adlaw sa pagbayad sa sala o sa 40 ka adlaw nga pagpuasa sa mga propeta sama ni Moises ug ni Elias. Nganong supak man ang ubang relihiyon sa Katoliko nga Kwaresma. Ang mga pipila ka mga relihiyon o mga sekta nagtuo nga wala kini gisugo sa Biblia ug busa dili kinahanglan. Ang tubag sa Katoliko bisan og wala kini direkta sa Biblia, ang prinsipyo sa pagpangandam ug pagpuasa makita sa daghang bahin sa kasulatan. Ang pipila ka mga relihiyon ug mga sekta nagtuo nga ang pagpuasa ug penitensya daw nagpasabot nga makuha ang kaluwasan pinaagi sa buhat ug dili pinaagi sa grasya. Ang tubag sa Katoliko, ang Kwaresma wala nagpasabot nga ang kaluwasan makuha sa buhat, kundi usa kini katubag sa gugma sa Dios. Usa ka pamaagi sa pagpakita nga kita buhi nga nitubag sa iyang panawagan. Ang pipila ka mga relihiyon ug mga sekta nagtuo nga dili angay ipamugos ang pagpuasa o ang paglikay sa karne. Ang tubag sa Katoliko, ang Kwaresma dili usa ka pagpamugos kundi usa ka pagtudlo sa disiplina aron matabangan kita nga madiskubre ang mas lawom nga espirituhanong kahulugan sa pag-alagad sa Dios. Niining unang Domingo sa Kwaresma, ang yawa nagtintal kang Hesus sa paggamit sa iyang gahom, sa paghupay sa iyang kagutom. Iyang gitanyag kang Hesus ang tanang gingharian sa kalibutan kung si Hesus musimba kaniya. Ug iyang gitintal si Hesus nga sulayan kung tinuod bagyod tung saad sa Dios nga panalipdan siya. Ug sa matag tintal si Hesus misukol, nagkutlo sa mga pulong gikan sa kasulatan aron sa pagbadlong sa tentasyon sa yawa. Unsa may atong makutlo karon? Una, makasalig kita nga ang Dios magtagana sa atong material nga mga panginahanglan. Si Hesus gitintal sa yawa nga himuong pan ang bato. Apan si Hesus namulong nga ang tao mabuhi dili lamang sa tinapay kundi sa matag pulong nga mogawas sa bakba sa Dios. Ang tinapay o ang pan mo'y nagapadayon sa kinabuhi sa lawas. Apan ang pulong sa Dios mo'y nagapadayon sa kinabuhi sa espiritu. Dili lang atong lawas ang angay at timanon, kundi ang atong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa pagampo, paghinulsol o pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Daghang ginikanan ang daghang higayon mabalaka kung asa mokuha og pagkaon o panginahanglan sa ilang mga anak. Apan makasalig kita nga ang Dios magtagana basta magmatinud-anon kita sa iyang kabubuton. Diha sa komunidad adunay mga kabus nga wala kanunay pagkaon. Apan ang simbahan mipadayon sa pagtabang sa mga kabus pinaagi sa pagpakaon sa nanginahanglan o sa mga charity works. Makasalig kita nga ang Dios magtagana sa atong material nga mga panginahanglan. Ikaduha, atong gisimba ang Dios tungod kay ang Dios lamang ang nagmando kanato o sa atong kalibutan. Si Hesus gitintal sa yawa nga hatagan siya sa tanang butang sa kalibutan kung musimba siya sa yawa. Apan si Hesus nagkanayon nga base sa kasulatan ang Dios lamang ang angayng simbahon ug alagaran.
Ang tinuod nga pagsimba dili lang usa ka pangayo kundi usa ka pagtugyan sa Dios. Dili ang kwarta, dili ang dungog, dili ang gahom ang makalipay kanato kundi ang Dios lamang. Diya sa pamilya daghang ginikanan ang nagtrabaho gani sa gawas sa nasod para makatagbaw sa material nga panginahanglan. Apan atong timan-an nga dili ang salapi ang labing bililhon, kundi ang presensya sa gugma sa Dios diya sa panimalay, lokal man o overseas. Diya sa komunidad ang mga politiko ug leader sa negosyo usahay mapandol sa gahom ug kasisikatan. Apan ang tinuod nga pagpangulo mao ang pagpangalagad. Atong gisimba ang Dios tungod kay ang Dios lamang ang nagmando kanato o sa atong kalibutan. Ikatulo, makasalig kita nga ang Dios magmatinumanon sa iyang saad. Si Jesus gitintal sa yawa nga muambak kay ang mga anghel mosalo man kaniya. Apan si Jesus nitubag nga dili angay sulayan ang Ginoong atong Dios. Ang Dios matinumanon sa iyang mga saad. Apan dili kita magbuot kaniya. Ang pagsalig sa Dios dili pasabot nga atong sulayan siya, kundi pagsalig nga bisan sa mga pagsulay siya magaluwas kanato. Diya sa pamilya kung naay mga problema sa panimalay, kasakit, kakulang sa kwarta, pagkabungkag sa relasyon, atong isalig sa Dios ang tanan ug ipangayo ang iyang grasya sa atong pagpangita sa solusyon. Usahay man gud maunhan ta sa mga kahadlok, mao nga usahay maratol na ta og makalimot. Ang pagtuo sa Dios wala nagpasabot nga magpaabot lang tag milagro, kundi pagbuhat sa atong parte ug pagsalig nga ang Dios molihok sa atong kinabuhi. Hinumdum ko sa ako ang namat-an nga kora kaniadto sa Kiblawan, Davao del Sur, si Father Bert Lagos. Tuig 1971, batan-on pa siya, dili pa pari. Kaniadto nag-alagad pa lamang siya sa simbahan. Usa ka adlaw adunay schedule nga misa sa usa ka GKK sa usa ka isla. Ug uban ang unom pa nga mga kauban ni sakay sila sa baruto. Sayo kadto sa buntag ug syalan ba paglabay sa pipila ka oras natingala na lang sila kay layo naman kayo ang isla. Niabot ang gabi og didto nagsugod na ang ilang kabalaka. Niulan og niabot ang dagkong balod. Ang mga bata, altar boys ug mga lectors nagsugod na og hilak ug dako na ang ilang pagmahay sa pag-uban sa grupo. Apan giingnan sila sa pari nga moabot ra ang bangka ug madamlag balik sa baybayon. Apan daghan pang ugma ang nilabay, nahilayo na hinuon ang ilang sakyanan, baruto nila sa isla, hangtod sa nilabay ang duha ka semana. Ang pangutana, giunsa man nila pagpabiling buhi tanan. Sa pagbalik lantaw ni Father Bert, way undang ang ilang pagrosaryo og pagdayeg sa Ginoo, ingon pa niya. Mupahulay sila kon matulog og mukuha og isda aron kaunon. Klaro kayo ang intensyon nila kung sila magampo ug usahay mangayo og ulan aron naay mainom. Kung gutomon mangayo og mga isda nga moduol sa bangka aron panakpon. Gani usa ka adlaw ni ana sa ilang pagampo duha ka dagko nga pawikan ang kalit lang nga miduol sa ilang bangka. Ug salamat sa ilang kutsilyong dala. Nakaon ra gyud in taon ang duha. Milabay ang 20 ka adlaw og nadawat na nila ang ilang kapalaran. Wala na hilakay kung dili kasabutan nga kung kinsa ang unang mamatay, ampuan na lang og ilabay sa dagat Pasifiko. Kinsa pa may magdahom nga buhi sila. Ultimo ang ilang tagsa-tagsa kabanay nangandam na gani sa ilang 40 diyas. Apan buutan ang Dios usa ka adlaw niana, nakit-an ra gayud sila sa usa ka international Japanese vessel sa dihang sila mitabok sa ruta niini. Sa pagkakita nila sa barko, nawala ang ilang kaluya, ang nipuli kalipay. Gikan sa Davao del Sur, napalid na day sila dapit sa Papua New Guinea. Ug tungod kay wala pa may eroplano gikan sa ilang nahimutangan, miagi intawon sila sa Australia, diin didto gidawat sila sa Filipino community. Gisaninaan og bag-o, gipakaon og gani gisuroy. Kalit nga misikat ang ilang grupo.
ug daghang media sa Manila ang nisugat nila. Malipayon ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya sa dihang nakauli na sila. Testimonya dinhi, testimonya didto. Ang resulta, mas nahimo silang madasigon sa pagtuo. Hangtod nga si Father Bert, ang seminaryo na mismo ang mipatawag niya sa edad nga sobra na siya 30. Karon si Father Bert o Tatay Bert namo, kung wala ko masayop, lampas 80 na ang iyang edad o kanunay gyapon siyang mapasalamaton sa kaayo sa Dios. Diya sa atong ebanghelyo karon, gitapos kini sa pagsaysay kanato nga ang yawa ni biya sa makadyot. Pasabot nga ang yawa mobalik. Nasayod si Jesus nga matintal siya pag-usab dito sa tanaman sa Getsemani. Ang giladmon sa pagsalig ni Jesus sa Dios, hingpit nga gipakita sa dihang gisalikway ni ang tentasyon nga talikdan ang iyang buluhaton nga gisangon sa Dios diha kaniya. Ang katapusang pagbadlong ni Jesus sa yawa, mauunya ang iyang sakripisyo didto sa krus. Mga igsuon, ang mga tubag ni Jesus sa mga pagtintal sa yawa, nagtudlo kanato kung unsaon pud nato pagtubag ang tentasyon. Sa pagsugod nato sa atong panaw sa Kwaresma, ang ebanghelyo karong Domingguha nagtawag kanato sa pagsagop sa samang pagsalig nga nabatunan ni Jesus at tubangan sa tentasyon. Ang pulong sa Dios igo na. Ang saad sa Dios sa pagpanalipod kanato atong masaligan, ug nga ang Dios lamang ang matuod nga Dios. Una nato tapuson kining atong pamalandong, ato una nga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga naminaw kanato sa bidlisiw sa pulong sa Ginoo. Ang katikista nga si Fe Domingo sa Manolo Fortich, Bukidnon, si Jovelyn Katis sa GKK Alibunan, Malibatuan, Arakan, Cotabato, si Epifania Pipito sa Purok Campaso, Tabla, Liloan, Cebu, si Marlibel Durango sa Lantapan, Bukidnon, si Lina Barete sa Luay, Bohol, si Apolinar Isulat sa Kabangkalan, Mandaue, si Ronji Malones sa Sultan Kudarat, Gregorio Mamak sa Campo 4, Talisay City, si Jeffrey Lariosa sa Tuyan, City of Naga, Cebu, si Remedios Arkel sa Santander, Cebu, si Cecilia Lawan gikan sa Servant Communities sa Balulang, Cagayan de Oro City, si Kaloy Munisit sa Ocania, Carcar City, si Bernabe Handumon sa Kalinan, Davao City, si Joher Ribosura Jr. nga taga Plaridel, Misamis Occidental, si Jojo Abellanosa taga Olutanga, Subanipa, Zamboanga, Sibugay, si Leonida Limbaga sa Valencia City, Bukidnon, si Mary Borses sa Cebu City, o si Raquel Cueva sa Lamacan, Argao, Cebu. Ang ato ang mga pamalandong, may mousab nga inyong malantaw online diya sa Spotify o sa YouTube. I-type lang ang Binisayang Pamalandong Channel. Sa Facebook, makita usab kini sa Facebook page nga Bidlisiw sa Pulong sa Ginoo. Ako ang hangyo nga kung kamo may social media accounts, i-follow ninyo kini aron mas mudaghan pa ang mga makapaminaw sa pulong sa Dios. Gani mauna kini nga mahimong available online alas 6 sa gabi para sa sunod nga adlaw. Sa makausap pa, daghang salamat og hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.